Hello, I'm back. Bakanti ko mga igsoon, mong mag-live taron. O kabalo ko ang uban, wala kabantay, wala magtuo karon nga mag-live ta. Gana ako igsoon, imbalik na ko. Taliwala sa kabisi mga kaigsoonan. Salamat sa Ginoo kay kitagaan kog higayon karon. Long live Brad Bear Castillo. Napakas Jinsan, Brad. Kita tapuhon ini ka December. Kita na po tapuhon. Okay, so ako sa ni-share mga igsoon. Kumusta na mo diha igsoon, no? Taliwala sa katalagman trahedya nga atong nasinati sa atong nasod. Salamat sa Ginoo kay safety ta. Amen. Safety ta igsoon sa mga kamot sa Ginoo. Praise God. And anyway, pasensya na mo igsoon nga wala ko nag-live nga previous days, no? Tagsa na busy kay ko mga igsoon, loaded ko. Oh Brad, napa ko Jinsan. Kita na pohon brother. Na may ticket para Jinsan. Pero Davao amo ang lunggo ang Davao Airport mi. Busy this previous days na mga bulahaton igsoon na karong November pag yun loaded kay ko daghan kay kog schedule pero sagdi lang kay magsige man po kog share og mga short videos, mga video na to before nga dugay na kayo ako ang gipang-cut bitaw mga important point bitaw kabantay mo. Ako ana siyang gihimong reels or short videos igsoon kay makapadasig sad nato di man ta mapulaan sa pulong sa Ginoo, no? And glory be to God for another opportunity this morning kay gikan mi ning lakaw, actually lakaw mi gikan niya after ani mang lakaw na sad mi busy kay ba pero naningkamot ko nga mag-live ta, so mao ni karon igsoon nakabalik na day ko, no? Mag-live na ta para sa kay mayaan sa Ginoo niya. Before we proceed, ako sa ni-share sa akong personal account igsoon. Kamo sa diano, I want to encourage everyone as always atong i-share igsoon, no? Mao ni nindot ipakatag, mao ni nindot igsoon ipalanog-lanog sa kahanginan ng pulong sa Ginoo, no? So I want to encourage everyone to share our live this morning, and of course don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone para makabantay itong mga friends igsoon. Amen. Para sa kamayan sa Ginoo ni wala ta nagpataas o relihiyon, pundok, grupo or any denomination ngan sa tao, ngan sa pastor. Ngalan lamang ni Jesus atong gipataas diri igsoon. Amen. So i-share sa nako igsoon. Ako sa ni-share mga igsoon na kamo sa diha, shout out 58 viewers. Grabe si Lord. Anyway, grabe ang atong page karon igsoon, himaya sa Ginoo. Kusog nga gibas man ta. Grabe lang gilabay na to pero gingabanti na kabantay mo. So ako na ta 198,000 followers, and then akong gitan-aw gi-check nako this morning 198,900 plus pag yun. So maybe 200,000 ta today or maybe 199,000. Grabe si Lord, himaya sa Ginoo. Thank you for your sharing and discussing the word of God. His word is a food of our spirit and soul. Himaya sa Ginoo. To God be all the glory, sister. Thank you so much sa imong time, Sister Ophelia Minoza Santiago. Okay, so ako sa ni-share igsoon. Kamo sa diha igsoon, let's share. Praise God for the glory of the Lord. Himaya sa Ginoo kanunay, no? Walay atua. Praise God. Hallelujah. Let's go. So this time we have 64 viewers and counting. Ang uban wa kabantay kay kanilaging busy kita.
Kalit-kalit atong live ba. Anyway, thank you so much sa itong mga subscribers ani nga page. Thank you so much. Salamat sa effort. Ako ginang gi-appreciate. In Jesus' name. And thank you so much sa mga followers nga nag-invite sa inyong friends to follow our page. Salamat sad kayo sa mga new followers. Welcome kay mo ani. Wala tay gipataas ani nga relihiyon, but only the name of Jesus Christ, the name above all names. And shout out sa ng mga obvious followers and viewers nga nagpaabot, naghuwat, no? Praise God. Salamat sa inyong excitement, sa inyong kasing-kasing nga mamati sa pulong sa Ginoo. And also, shout out to all of the OFW nga nagtanaw karon bisan pa man sa mga seafarer, mga seaman, and of course, katong mga naka-permanent resident na diha sa lain-laing nasod. Shout out, naamo sa akong prayer. Kabalo na mo na, one of the reason nga nung mag-live ko, kamo. Amen? So, naamo sa akong pagampo. And shout out also sa tanang mga piniriso. Doos kung dughan na, kanunay na diya, no? Mga piniriso, ug namay masaag ani na ay dili piniriso pero makakita ani nga live, mga nalulong sa makadaot nga bisyo, mga kriminal or unsa man diha. Shout out ninyong tanan, namos kong prayer, no? So mga piniriso sa Lombia City Jail, Cagayan de Oro, Medina Municipal Jail, Cebu City Jail, Talisay City Jail, and Toledo City Jail. Tanan mga dagko nga BGMPs and mga gagmay nga mga prisuhan sa municipal nga sigig sulod nako. Shout out ninyong tanan, and of course tanang mga jail officer, mga warden, BFP, Bureau of Fire Protection, Philippine Army, okay, and Philippine Air Force, Philippine Marine, Philippine Coast Guard, and of course tanang mga security guards sa lain-lain nga dapit Luzon, Visayas, and Mindanao, ug sa atong mga pinalanggang kapulisan Luzon, Visayas, and Mindanao as well. Camp Osmeña, Cebu, shout out. Tagbilaran City, Barak, shout out sa tanang mga hipe na to diha, sila si Brad nako, Police Lieutenant Colonel, sila Chief Newis, Chief Botduan, tanan nga mga kailan ako diha sa Barracks, Tagbilaran. Shout out. And of course, among hepe diri Police Lieutenant Chief Amba diri sa Moang Station nga naa ako as their PNP life coach nga nagsigig wali nila sa mga kapulisan diri. Tanan mga amigo nako, amiga, mga pulis, daghan kay mo pero nagdali ko. No? Kay bawo na mo kayo kung nako masipit usa nga di na ako ma-shout out ba, no? Lain ba? Malatangan ba? No? So ako lang ning i-generalize, no. Tanang mga amigo nako, mga classmate nako nga kapulisan, mabungahong adlaw kanatong tanan. To all of the viewers right now who are watching this time, ako nag-ampo og I declare in Jesus name nga naamos maayong kahimtang. Taliwala sa hulga sa panahon, ang ubang lugaron sa Pilipinas igsuon gibaha pagyud, luoy kayo. Kay bawo naman ta na ilaing bagyo no, nagtan-aw mi sa news gabi, luoy kayo. But praise God nga safety ta, no. Napoy katuyuan si Lord nga nung nahitabo na, no, naimensahe si Lord. Pero mao lagi na salamat sa Ginoo nga safety ta. Under His care igsoon, safety ta kanunay. Nakamata ta karon nga uban sa libreng gininhawa plus maayong panglawas. Dakong grasya na nagihatag sa Ginoo. Shout out Sister Mary, thank you so much from Australia. Kabalo na ka. God bless, God bless. And of course, nakatanaw na jog live si Sister Concepcion. So tayo pilido ni Sister. Ninglaag ni diri sa church nato. Kubashi from Japan. Usa sa naka-permanent resident sa Japan nga Pinay. Usa ka maanyag nga alagad sa Ginoo nga sa dihang ning ari na sila sa Bohol. Ning bakasyon, ning ari gyud na diri ning bisita na diri sa church nato, no. Thank you Sister. God bless, nakaka sa akong prayer, kabalo na kana. Okay? So, okay na, no? So, sa wala pa dahil naka-subscribe sa itong YouTube channel, ang link nasa caption na nga live, ikson, mabungahong Kristohanon. Unya, after this, ako na siyang i-download. Nga akong i-upload sa to ang YouTube channel kay sa YouTube man gud mas dali, no? So, naghimo ta YouTube channel ikson kay daghan nag-request na to kay mas dali ba? Dali i-download, dali i-save, no? So, mao na, sa wala pa maka-subscribe, free to subscribe ra mga ikson atong YouTube channel na sa ang link nasa caption ani nga live. Amen. Dugay na ka live Pastor Brad, long live para sa kamayaan sa Ginoo. Long live sa Digsoon. Ryan Disaka Pasugiron. Yes, busy kay Digsoon. Busy but praise God kay nakalugar ko karon, no. Salamat sa Ginoo. Mailanan yung busy kay Digsoon. Sige na lang kung mga videos, mga encouraging messages bitaw, word of God kay akong hulipan ang mga panahon nga busy ko. Hallelujah. And good morning to Sister Ami Amor Bagares Gabutin from Cagayan de Oro City. Okay, so let's pray.
Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit, igsoon. Kung wala siya, wala tay mahimo. Dili ta makatugkad, makasabot sa pulong sa Ginoo. Maayong buntag, Pastor James. Paampo ko, makasurvive ko sa mga pagsulay. Okay, atong i-appeal ka, brother, personal prayer ako. Roberto Diana. Kay mas makalugar ko, brad, kung sa personal prayer ginako. Okay, let's pray. Kay nagdagan ang oras, igsoon. Shout out daw, kinsa man to. Lorena Bayunas Lagahi. Okay, kuan man ko ani. God bless, sister. God bless. Okay. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us this morning, despite of our busy day, busy schedule, any responsibility every day, but still, you encourage us, Lord God. You give us another opportunity to listen to your word, to meditate your word this morning. Salamat sa higayon, salamat sa panahon, salamat sa bagong oportunidad nga imong gihatag, gitugot kanamo, Ginoo. Daghang mga tao karon sa lain-laing sulok ni kalibutan ganahan mamati sa imong pulong, apan wala sila lugar, wala sila panahon, wala sila chance, wala sila higayon. But praise God, Lord God, kami na ay higayon karong kabuntagon. So Lord, salamat kaayo, Ginoo. Gi-welcome ka namo, Ginoo, imong presensya sa among pagabuhaton karon. Holy Spirit, we invite you. Amo kang giimbitar sa among pagabuhaton karon. Lamdagi ang matagunahuna namo. Praying for heavenly wisdom, Lord God, for us today. And Lord, prepare our hearts. Search our hearts, Lord God. Andama mong kasing-kasing, Ginoo. Kung naay mga butang nga wa ka malipay, wala mi makabantay pa sa ilua mi, Ginoo. Limpyuhi among panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. Panalangini ang tanang viewers karon, Lord God. Bisan asang dapita, bisan asa nga sulok dining kalibutan kutob sa maabtan ani nga live, Lord God, I pray. Ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati ang lihok, ang hikap, ang manifestation sa Holy Spirit, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. I-bless tanang viewers karon, Lord God. And Lord, tagami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing mo sunod sa imong pulong, doers of your word. Kay naa diha ang blessing, ang breakthrough, ang panalangin, ang miracle na sa pagsunod, Ginoo. It's not enough to listen, just to listen to your word. Unya ipalapos sa pikas dunggan. But Lord God, tagai mi og kasing-kasing nga masinugtanon, matinumanon sa imong sugo, sa imong pulong, Lord God. And this time, I rebuke, I cancel all the spirit of the darkness nga gusto mo samok na mo. I pray, Lord God, nga walay makabalda, nga aron ma-disturbo mi. But Lord, let it be, in Jesus' name, makafocus ming tanan sa pagpamalandong sa imong pulong. Ikaw lamang among ipataas karon, Ginoo. Wala mi nag-isa o relihiyon, pastor, pundok, simbahan, any sekta, Lord God. But the only one, the only name that we lift up this morning is the name above all names. It's Jesus Christ alone. So Lord, salamat. Nabiling panahon na mong itugyan kanimo. Salamat sa kadaugan daan, Ginoo. Sa pangalan ni Jesus nga may among manluluwas. Amen. Hallelujah. 80 viewers this time. Let's go. Hallelujah. Anyway, again, I just want to encourage everyone to mention your friends here and loved ones in the comment section. And don't forget to type at followers, at highlights, at everyone para makabantay ang atuang mga higala. And our topic for this morning is about our first ministry. Our first mission sa diyang gisave ta ni Lord. Our first task, no? Nganong giluwas tas Ginoo, anong nakabalo tas kamatuoran, no? Actually, igsoon, mao ni ako ang message last Sunday during our Sunday service. Mao ni akong message niya. Akong ibalik. Gusto ko nga mas makasabot bitaw ta kay og maayo mas mapalawman pa jud ni nato igsoon kay last Sunday I remember usay kay dili maayo bitaw usay dili maayo ang tingog sa mic ay sa ato ang sound system dili igsoon kay kay bawo na ka igsoon kay bawonan mo nga dili beta pareha ng uban diha nga naay mga sponsor at kita igsoon si Lord jud. So nagplano mi nga usab sa atong mga sound system diri para mas clear bitaw siya og mag-live ta, no? In God's time igsoon provision ni Lord, no? So mo nang ako ning i-replay kay natumba man to ako ang cellphone last Sunday. Nya tinga ko ang among gitarista gipunit na niya kay gipabalik dito pabarog kay hangin ba, no? Bagyo ba, no? So mauna nga gusto ko nga ma-clear, and it is very important nga mahibaw-an nato igsoon kung unsa atong first ministry, kung unsa atong unang mission, unsa atong unang tahas nganong giluwas ta sa Ginoo, nganong gisave ta ni Lord, nganong sa kadaghang tao kita may nakabalos ka matuoran, nakabalo kita'y una, no? So mauni atong hisgutan this morning. But again, before that, I just want to encourage everyone to
to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila. And don't forget to share. I-share na to itong live igsoon. It's for the glory of God. Mao ni angay i-share. Mao ni angay imarites na to. Mao ni angay ipakatag na to this morning igsoon pulong sa Ginoo. Amen. Kay makahatag paglao, maghatag og kalipay, kalinaw, maghatag og giya kanato divine guidance for us igsoon. Para di ta mahisalaag ni ningit-ngit nga kalibutan dangog kayo daghang offer sa kaaway. Amen. Shout out to Brad Jomar of Cagayan de Oro. Shout out daw sa iyang pamilya sa Cebu, Isales family and Barrowell family, and of course the Molo family og akong igsoon sa bahay ni Kuya. Shout out ay bahay ni Kuya, no, sa brother ni Brad Mark da. Shout out, no. Naputol man bad kay ako tanaw na. Sa bahay ni Kuya nga gatan-aw karon. Okay, shout out bahay ni Kuya. Okay. Shout out ako sila Brad Ares, da Brad Renz, og si Brad sa nako, si Brad Kenneth, mga Brad nako da. Anyway, ako din gi-shout out dai ako mga brothers and sisters of Alpha Kaparo around the world. International Skiptron, Bohol Skiptron in Cebu, different countries, different chapters and different council. Long live kanunay mga brad and sis uban sa grasya sa Ginoo. Ay kalimot og dili ta makalimot dapat nga ipataas ang Ginoo kanunay. Useless atong pagsinggit og long live kung di na to ipataas ang ngalan sa Ginoo. The secret of life extension kinabuhing madagayaon og taas nga kinabuhi. Ipataas nato ang Ginoo. Amen. First in our hierarchy, God. Hallelujah. So, let's start. Okay? Our text for this morning kay tay buhaton after ani igsoon lakaw na sad mi. Hallelujah, salamat sa Ginoo. So ang atoang hisgutan karon igsoon ang event ni Jesus, okay? Sa dihang naa siya giayo nga nayawaan, na demon possessed. Sa dihang naa siya giayo nga usa ka tawo nga nayawaan ba, okay? So taas man ni siya nga story. So lukso ta sa after nga naayo tong tawo nga nayawaan igsoon. Okay? So atong basahon ni igsoon sa Marcos kapitulo 5 bersikulo 19 hangtod sa 20. Marcos kapitulo 5 bersikulo 19 hangtod sa 20 nag-ingon diri igsoon. Apan wala mo tugot si Jesus og niingon hinuon. Ari ta sa 18 ta start lang. Sorry. Ari ta mag-start sa 18 igsoon. Marcos 5:18 hangtod sa 20. Nag-ingon diri igsoon. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, mahimo bang muuban ko kanimo? 19. Apan wala mo tugot si Jesus og ningon hinuon, pauli sa imong panimalay og sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo. Ug unya siya ug unsa siya kamaluluyon kanimo. Busa ang tao milakaw og niadto sa Decapolis og nanugilon mahitungod mahitungod sa mga butang nga gihimo ni Jesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati nini. Again akong balikon igsoon, mao ni ang event sa nahitabo sa ministry ni Jesus before sa diyang naka-encounter siya og tawo nga nayawaan, no? Unya iyang giayo nya mao ni nahitabo after niya giayo igsoon ang tawo nga nagyawaan or nag-demon possess. Marcos 5:19. Apan wala mo tugot Marcos 5:18 ta mag-start. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, mahimo bang muuban ko kanimo? 19. Apan wala mo tugot si Jesus ug mingon, pauli sa imong panimalay. Ug sultihi sila, unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo? Ug unsa siya kamaluluyon kanimo? 20. Busa ang tao milakaw ug miadto sa Decapolis ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Jesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. This morning igsoon atong gi-recall igsoon ang history ni Jesus. Ang nahitabo nga event ni Jesus during his time here on earth igsoon nga diha siya giayo igsoon nga usa ka tawo nga nayawaan, no? Sa dihang niabot si Jesus sa usa ka lugar igsoon, na-meet niya ang tawo nga giyawaan, no? Adto na ang katong tawo nga giyawaan igsoon, ang history sa aning giyawaan igsoon, adto na ni siya magpuyo sa mga lubnganan or sementeryo. Magsinggit-singgit igsoon, magsuroy-suroy, no? Wala na makagapos niya igsoon. Kaning tao nga giyawaan igsoon, dili ni siya normal nga gapuson lang nga kanang ordinaryo ra nga agiyawaan, kung dili mas taas-taas ang level sa pagka-possess niya igsoon ani. Why? Because kung unsa ang igapos nila, bisang pusasan, gapuson, kadinahan, bugtuon lang sa tao nga giyawaan. Ang pusas mabugto.
ang kadina mabadbad mga bugto kung ilang gapuso ning tawo nga giyawaan. In other words, kusgan kay ni siya igsoon. Kaning tawo nga nayawaan, kusgan kay ni og wala ni laing buhaton, magsigira daw nig singgit-singgit. Magsigi ni siya lakaw-lakaw ngadto sa lubnganan igsoon, sa mga lubnganan. Unya magsamad-samad sa iyang kaugalingon igsoon, no? Mao ni ang sitwasyon sa tawo nga giyawaan before siya giayo ni Jesus. Usa ka adlaw na meet niya si Jesus Christ. And then nakakita siya layo pa lang daan, mao ning miluhod. Imagine, tawo nga giyawaan, no? Pasabot igsoon, katong tawhana igsoon, dili na to siya sa iyang kaugalingon, no? Lamang ang naglihok, kung dili ang nilihok niya, no? Kay maghiwa-hiwa man siya sa iyang kaugalingon, magsamad-samad, no? Kining tawo nga giyawaan igsoon, kusgan man kay siya, dili siya normal nga tawo. Pasabot mga igsoon, ang naglihok kaning tawhana ang demonyo. Kusgan kayo, pero kabantay mo igsoon, pagkakita niya ni Jesus, niluhod siya. Bisan ang demonyo igsoon, muluhod sa tiilan sa Ginoo. Amen? Ning luhod ang demonyo, nagpakiluoy. Miingon ang demonyo igsoon aning, tayma. Ang katong taon na nayawaan igsoon, ning sulti, pero ang the demons speak through him. Okay? So, ang demonyo ning sulti nga, ayaw mi og pawaan ning dapita. Mao to ang mga demonyo ning hangyo igsoon, kay panon may tawag na panon, meaning it's plural. Daghan kayo sila, panon, daghang tao, daghang demonyo. So ning hangyo ang mga demonyo nga musulod sa mga baboy. Mao tong ning sulod dito. Nya mao tong nahibulong ang mga tao atong dapita igsoon. Mao tong nga to make the long story short, giayo ni Jesus ang usa ka tawo nga nayawaan. Giayo ni Jesus mga igsoon ang tawo nga grabing gigapos ug maayo sa kaaway. Nga daw imposible na nga maulian maayo siya apan sa Ginoo way imposible. Listen. Sa Ginoo walay imposible. Ang imposible sa tao, posible sa Ginoo. So instantly, katong nag-demon possessed, that demon possessed person got healed. Giayo. Mao ni igsoon, siya dang naayo ang tao nga giyawaan. Okay? Naayo ang tao nga gigapos, giamong-amungan igsoon sa demonyo o daotang espiritu. Na siya'y hangyo ni Jesus. Balikon pagbasa. Marcos 5:18. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Tungod sa milagro nga iyang nasinati igsoon. Sadyang iyang na-encounter si Jesus. No, iyang na-encounter dayon ang gahom sa Ginoo. Iyang na-encounter ang kahibulungang butang ang milagro igsoon. Naayo siya igsoon. Sa taas nga higayon panahon nga gigapos siya. No? Naulipon siya ni Satanas igsoon. No, daghan kay siya karga nga mga demonyo igsoon, daotang espiritu. Sadyang naayos siya, nakabaton siya kabag-uhan sa kinabuhi. Nakabaton siya milagro igsoon, kay bulungang butang ang naitabo niya igsoon. Mao to mihangyo siya ni Jesus. No, na bless man siya. Mihangyo siya ni Jesus nga, pwede ba kumukuyog nimo? No, bisan asa ka mo adto. Unsay tubag ni Jesus igsoon sa verse 20. Sa Marcos 5:20. Ningon si Jesus, Marcos 5:19, ningon si Jesus, mingtubag si Jesus sa hangyo, sa usa ka tawo nga nayawaan kaniadto nga giayo niya. No, kay mihangyo man tong tawo nga nayawaan kaniadto nga muuban ni Jesus. Okay? Muuban ni Jesus nga magsige og sangyaw, kay si Jesus mo may trabaho every day. Si Jesus mo adto sa lain-laing dapit lakawan kay siya na nagsigig wali sa maayong balita. Sigig sangyaw si Jesus igsoon every day. So mao tong mihangyo ang tawo nga nayawaan nga giayo ni Jesus igsoon. Unya sa 19, ang response ni Jesus sa hangyo sa tawo nga nayawaan, unsay yung response ni Jesus? Paminaw mo. Mao ni, apan wala mo tugot si Jesus ug miingon hinon, pauli sa imong panimalay ug sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluyon kanimo. Again, balikon ako tanaw ang response ni Jesus sa tawo nga nihangyo niya nga muuban niya. Wala mo tugot si Jesus ug miingon hinon, pauli sa imong panimalay. Again, panimalay. Again, panimalay. Og sultii sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluyon kanimo. So, mo pasabot igsoon. Ato ni siyang palawman. Gipahibaw na pudta nining taknas kabuntagon, girimay na pudta ngang pilmiro ginatong mission. Pilmiro natong tahas igsoon nganong giluwas ta sa Ginoo. Our first ministry is our family. Tanawa panimalay. Panimalay. Unsa man ang panimalay? Ang panimalay igsoon atoan ang pamilya. Mga tao na nga duol sa atong dughan, atoan ang mga kadugo atong kaliwat igsoon. Atong gihigugma, mga hinigugma nato na panimalay, no?
Ang hangyo sa tao nga nayawaan kaniadto nga giayo sa Ginoo dili man sayop. Kay gusto man siya musunod ni Jesus. Gusto siya muuban ni Lord sa ministry. Gusto siya muuban bisan asa si Jesus kay nakasinati siyang milagro. Apa niingon si Jesus? No. Ayaw uban ako kun dili pauli. Adto sa imong pamilya, adto sa imong panimalay, unya suginli sila, sultii sila sa milagro nga nasinati nimo kung unsa ka maluluyon ang Ginoo. Sultii sila sa kahibulungan nga gibuhat nako nimo. Kabantay mo? Walain igsoon sugo si Jesus, testimony. I-share ang imong testimony, i-share ang imong kasinatian sa diyang na-encounter nimo ang akong gahom. I-share kung unsay naitabo nimo sa diyang na-encounter nimo ako nga mao si Kristo. No? Gipauli siya, gingan siya adto sa imong panimalay. Tanawa, pilmiro nga sugo gid sa Ginoo. Una nga ministry gid sa Ginoo nato, pamilya. No? Dili sayop ang hangyo sa tao nga nayawaan kaniadto. Gusto siya mo kuyog ni Jesus, bisan asa mo adto. Gusto pud siya muwali siguro kauban ni Jesus. Gusto sad siguro niya i-share ang iyang testimony kauban ni Jesus, pero yung si Jesus, no, uli. Go home. Adto i-share imong testimony sa imong mga kadugo, imong mga kaliwat, sa imong ginikanan, imong igsuon, imong banay, imong asawa. In other words, first priority ni Jesus sa dihang giluwas ta niya, pamilya nato. Gamiton mo. Gamiton ta sa atong pamilya. No? Dili lang pamilya igsuon nga kana jong biological brothers and sisters nato, father and mother. Apil na ng mga taong dool sa dughan na to. Apil na kaliwat. Kadugo. Amen. Remember mo sa promise ni Lord ngadto ni Abraham? No? Sa diyang ning release og promise si Lord ngadto ni Abraham. Mingon ba siya Abraham panalanginan nga no, giapil ni Lord ang kaliwat. Ug ang imong mga kaliwat mauni mahimong sama sa balas sa kadagatan. Ang imong mga kaliwat mahimong panalangin. Ang imong kaliwat panalanginan ko. Tanawa, damay. Kadugo, kaliwat. The same as nato. Gisave ta ni Lord, igsoon, listen. Our first mission is our family, our relatives. Mga tao nga duol sa tungdughan. May una nga tahas ni Lord nato. Maybe there's anyone who are watching this time, moingon ka, Pastor, Brad, igsoon. Sige na ko guwali sa ako ang mga ako ang pamilya, akong mama o papa, akong igsoon. Pero naglingog-lingog lang. Sige na kugwali sa akong bana, pero karon pala hubog gahe kay pugo. Sige kugwali nila ni akong manghod, akong magulang, pero wa man mo to. Praise God. Sagdi lang, ayaw pugsa, at least ningwali ka. Pero igsoon, ang uban na sipyat ani, kay imo ra pong gi-priority, ang imuha ra pong pamilya nga nasa balay. Maghisgot galitag family, apil na tanan ani igsoon, kadugo, kaliwat, parinti, igagaw. Kung nakita nimo igsoon nga, ang imong pamilya karon own family, gahi pa. It doesn't mean nga muundang ka. Witik-witik, gyapon. Pero ayaw jud i-focus tanan, ihurot at least nakashare na ka. Then, prayer ni mo birahe sa pag-ampo. And then, adto na pug ka sa imong igagaw. Kaliwat, kadugo. Pamilya, magyapon na nimo. Or those people that are close to your heart, kanang giisip nimong pamilya. Kana man sila'y walihipod. Sangyawi sila. Unsay sangyaw? Simple ra. Unsay gibuhat sa Ginoo nimo. Unsay nasinati nimo ni Lord. Unsay testimony nimo. The moment you have Jesus Christ in your heart, the moment you accepted Jesus Christ as our personal Lord and Savior, unsay nahitabo nimo? Unsa may imong testimony? Unsay living testimony nimo nga imong ipamatuod sa imong sangyawan, sa imong siran, nga ang Ginoo nga imong gihisgutan gilagaran tinuod? Simple ra kay mensahe nga gisugo sa Ginoo sa usa ka tawo nga nayawaan kaniadto. Simple ra kayo, wala miingon si Jesus igsoon. Kaya iba ang ingon tong tao nga naiwaan kaniadto, uban ko ni ingon Jesus, no, uli dito niya pagbasa sa balaod ni Moises. Uli dito niya basaha ang mga balaang kasulatan. Wala, simple ra ingon ni Jesus. Uli dito niya i-share ang gibuhat nako nimo sa imong pamilya. Uli dito niya isulti kung unsa ang kahibulungan nga nahitabo nimo. Kabantay mo igsoon, simple ra kayo, simple ra kay ang gi-share ni Jesus, ang sugo ni Jesus sa tao nga nayawaan kaniadto. Wala na daghang istorya nga magpaligoy-ligoy pa. Una, testimony na to. Igsoon, dili ta makaprove sa mga tao sa palibot nga atong Ginoo gamhanan, atong Ginoo milagroso, kung wa ka nakasinati og milagro sa Ginoo. Simple ra ang sugo ni Jesus. Uli didto unya, sultii ang imong pamilya kung unsay nahitabo nimo, kung unsay milagro nga imong nasinati sa dihang na-encounter ko nimo. Ingana ra igsoon now,
I will ask you, unsay imong testimony igsoon, unsay imong nahitabo sa imong kinabuhi igsoon sa diyang nangalagad kay ni Kristo, sa diyang nakigrelasyon kay ni Kristo igsoon, unsa may nahitabo nimo, unsay milagro nga imong nasinati sa Ginoo, mao na i-share. Tanawa karon igsoon sa social media, daghan kay nagdebate sa ilang doktrina, ilang prinsipyo, tinuuhan, sekta. Kami may sakto, kamo may sayop. Kami may tinuod, kamo sayop. Kami may tinuod, kamo tinukod og tao. Kami may tinukod sa Dios. Kami may sakto. Sige lang, kami sakto, kabantay mo igsoon. Wala joy nakigdebate nga ning ingon nga nagisgot sa kabag-uhan sa kinabuhi. Walay nakigdebate igsoon nga nagisgot sa milagro. Unsaon pagpamatuod na to? Unsaon na to pag-prove nga kanang doktrina nga atong gibarugan? Tinuod na. Unsaon na to pag-prove sa kadaghanan nga kanang atong gibarugan nga prinsipyo? Matuod, tinuod na. Nga wa gali ka na bag-o, nga wala gali kay personal testimony, nga wala gali kay milagro nga nasinati, sukad nga ning sunod ka ng doktrina, ha? Sukad nga ning barug ka ng prinsipyo, unsaon nimo pagkaibaw or unsaon nato pagpaibaw sa kadaghanan nga atong gibarugan kamatuoran kung kita mismo hiwi ang atong kinabuhi, wala tay personal testimony nga mapagpamatuod nga atong gibarugan tinuod. Ang giingon ni Jesus sa tawo nga nayuan kanito, uli ayaw ko uban nako adto uli ang imong pamilya. Unya sultii sila kung unsay milagro nga nahitabo nimo, sultii sila sa gibuhat nako nimo, unsay kahibulungang nahitabo nimo ug unsa ang Ginoo ka maluluyon. Maura na isulti sa Ginoo, no? Wala niya gipamemorize sa tibuok balaang kasulatan, but it doesn't mean nga di ta magbasa og Bible. Pero una, pinaka-epektibo nga wali sermon tong personal testimony atong kinabuhi. Ako igsoon nganong daghang kriminal na bag-o karon. Pila ka po gibautismuhan nato igsoon nga magikag prisuhan, himaya sa Ginoo. Do you think igsoon giatake nako sila pinagig Biblia pulong? No, akong testimony. Usana sa nagapahumok silang kasing-kasing. Kaya ko kani adik-adik na maligag sa bo, himabay, rugby boy, sige suyok gasolina, gasolina, barnis, basta daghan kayo. Marijuana, syrup. Akong gi-share ang akong testimony. Akong gi-share ang milagro nga nahitabo na dawat nako sa diyang nangalagad ko ni Kristo. Sa diyang nakabaton ko gingpit nga relasyon ni Kristo. Ang akong kabarumbado nawa gibag-o ko sa Ginoo. Sa una sige kog pamalikas karon, hallelujah, amen, praise the Lord, na mugawas kong baba. So sila nakadungog, na blessed, nahumok ilang kasing-kasing ni tuo ni sunod. Nga naman, personal testimony. Igsoon, it's useless nga magsigitag pasundayag og bersikulo kapitulo nga mugawas tong baba pero atong kinabuhi, atong pagkinabuhi hiwi. Mao na ningon si Jesus, uli adto sa imong pamilya, no? Una na tong ministry, pamilya, kadugo, kaliwat, paryente, igagaw. Mao na una sira na to. Mao na una walihan na to. Musugot day ka igsoon, malangit ka ining lantaw nimo dos impierno. Tuwa naglangoy-langoy imong mga kaliwat, kadugo, paryente, igagaw. Kay wa nimo walihi. Pero ang imo hinong mga classmate, imong kauban trabaho mao na langit. Pero wa nimo gihimong priority ang mga tawo nga duol sa imong dughan. Amen. Mao na unang sugo sa Ginoo, family. Mga kadugo duol sa dughan igsoon. Family, it stands for mga tao nga duol sa tong dughan. Giisip na to nga pamilya sila. Una na maoy sangyawi igsoon niya. Unsa isang yaw? Kinahanglan ba mag-memorize ka from Genesis to Revelation? No. Una nga isang yaw nimo igsoon. Unsay nahitabo sa imong kinabuhi? The moment you encounter the presence of the Lord. No? Sa dihang nahimugso si Kristo sa atong dughan, unsay naabay nahitabo? Unsa mang milagrong imong nadawat ni Kristo i-share? Maura na ang gisugo sa Ginoo. And yet, there are so many people, preachers today, sige debate. Sige gisgot og history sa Bible, history sa relihiyon, history, pero wa jud ka kadungog igsoon nga nay nagdebate. Usa ko ka banggiitang kriminal, i-search akong record gikan kog munti. Wala, kabantay mo. Sige lang na sila debate. Ang gisugo sa Ginoo igsoon, i-share ang imong testimony. Useless atong debate kung atong kinabuhi hiwi. Useless atong debate kung wa gali ka kapamatuod nga nay nabag-o nimo. Useless atong gidebate kung ikaw mismo nga nagsigdebate da homosexual ka. No, wa kuming judge igsoon. Pero base sa balaang kasulatan igsoon, sangit ta diha. No, wa ko mangigo igsoon, no? It's biblical. Sige tag debate tong prinsipyo. Debate tong baruganan pero wa gali ka kapamatuod nga kanang pulong nga ning gawas tong baba. Unsa unsa may imong ebidensya nga tinuod na siya? Nga kamatuoran gina siya, kay ang kamatuoran maghatag man atong kagawasan. Sa ingon ni Jesus, the truth will set us free. Ang kamatuoran maghatag nitong tinud-an ng kabag-uhan.
Noon sao na to pagpamatuod nga kanang doktrina nga atong gidaladala, gibarugan, prinsipyo igsoon. Tinuod gyud na. Kung puro na ta baba bersikulo kapitulo pero ang wa kay ka-share nga naikinabuhi na usab na wa kay testimony. Si Jesus gingnan niya tong tao igsoon nga katong nayawaan kaniadto uli niya i-share imong testimony. Testimony una ipa-share. Kaya nga naman, ang testimony mga igsoon, ebidensya na. Ang testimony mga igsoon, resulta na nga sadyang ningalagad ka ni Kristo na nahitabo nimo. Di na ta makapamatuod sa tao, mga tao sa palibot nga sakto atong doktrina, sakto atong gibarugan, sakto atong gituhan. Nya hiuwiin mo kinabuhi, palahubog ka, adik-adik, nakay kabit. Sama na bakakon ganda ko. Usaon pagpamatuod na to ana nga kita mismo nga nagdala og kamatuoran kunuhay, naglakaw mas kabakakan. Una, i-share ang imong testimony. I-share imong kabag-uhan nga sinati sa diyang na encounter mo si Jesus. Ayaw largo ka atake. Nagingon ang kuan, nagingon na. Largo atake. Unsa may ikapa prove nimo nga tinuod na imong gisulti. Mao na giingon ni Jesus sa bunga makita binuhatan. As what I have said, because nowadays daghang guys debate sa ilang prinsipyo. Why problema na brad? Why problema brad? Pero how about your personal testimony? How about the miracle nga imong nadawat? No? Unsa may imong ikapamatuod nga ang imong gibarugan, ang imong gituohan na dunay gahom. Amen. Diha ta magdaog sa testimony. So this morning gi-remind ta ni Jesus how powerful is our testimony. Again, this morning gi-remind ta ni Jesus on how powerful our testimony. Once naa kay ikasulti nga sadyang nangalagad ka ni Kristo ang imong kinabuhi, ngit-ngit kay nabag-o ka ni hayag na, palahubog ka karon di na, adik-adik ka karon di na, hili kag babae ug lalaki karon di na. Once na kay ikasulti ana powerful kay na nganong makaingon kog powerful nganuman kung dili pa na powerful nganong mao man gisugo ni Hesus ngadto sa nayawaan kaniadto. Katong iyang giayo nga nayawaan igsoon na demon possessed. Iyang giingnan nga uli ngadto. Sadyang giayo ni after sa healing nga nahitabo sa na demon possessed person igsoon. Iyang gipauli ngadto sa iyang panimalay ingon siya nya sultii sila ang imong pamilya. Imong panimalay kung unsay nahitabo nimo, kung unsay akong gibuhat nga kahibulungan nila. Unya sultii sila og unsa ko ka maluluyon. Di ba? So testimony. Mao nay gusto sa Ginoo igsoon. Now, I will ask you this morning, kumusta mo diha igsoon? Unsay nahitabo nimo? Unsay nadawat nimong milagro? Unsay kabag-uhan nga nahitabo nimo sa imong kinabuhi? Disa ka gika sa kangitngit, diha man kita gikan sa kangitngit. Karon na natas kahayag. Unsa may imong kasinatian? Ug karon gibag-o ka sa Ginoo. Ug karon igsoon gipahigawas na ka sa Ginoo sa gapos sa kaaway. Unsa man? Ug unsa na imong testimony i-share na igsoon? Your testimony means a lot sa tanan nga naminaw nimo. Ako igsoon pila ka mga adik-adik mingluhod sa akong atubangan. Nakadungog sa akong testimony ug giunsa ko pagbag-o sa Ginoo. A former drug dependent in more than 16 years. Mingagig pamaligyag syabo, nakabuntis og pila ka babae. No, grabe. Yes, tinuod na bisan pag moari mo dire, tagaan ta mo address Tangaran, Clarin, Bohol. Di ko mauwaw sa akong pass kay pass na to. Kung akong future igsoon dili ma-determine sa akong pass. Ako tong gikuha pagtulunan ug ako ning gi-share sila. My past igsoon it serve as healing. Sa tanan nga pareha na kog kasinatian. It serve as comfort. Miracle, no? Nganong ningluhod man sila. Kapila na ko ni sudog prisuhan nga dagko mangluhod ang mga piniriso manghilak. Relate nila akong kinabuhi na ako'y testimony. Mas effective igsoon nga mo share ka sa pulong sa Ginoo. Napo kay ipamatuod sa imong kinabuhi nga tinuod imong gisulti. Kaya pag sigira tagyaw-yaw from Genesis to Revelation, yung imong kinabuhi, wala kay ika-follow up, wala kay ika-prove nga tinuod nang nahitabo sa nimo kana imong giwali. Di kayo kaingon, di kay effective. But the moment we share the word of God and at the same time na i-follow up ba, na i-confirmation nga testimony nga nahitabo sa na nimo. Nga milagruso gid ang Ginoo kay nahitabo na nimo. Imo nang gisulti kay nahitabo nimo. Boom! Dakog impact. Ug walay gahi nga kasing-kasing nga dili mahumok. Nganong nakaingon ko, most of the time, mao gyud na akong gihimo igsoon. Wala ko'y wali nga, wala malakbit di akong testimony na agyo na. Powerful kaya tong testimony. Kaya nga tuwa mo kong testimony, mauna ang ebidensya.
nga namuhat jud ang Ginoo. Ang atong testimonya igsoon ebidensya na nga tinuod ang atong Ginoo. Bisag kapila pa ta mangugat nga sakto atong doktrina pero atong binuhatan hiwi. Ang atong pagkinabuhi igsoon di panalangin sa kadaghanan. Amahan ta pero di ta maayong himplo natay kabit. Mapalahubog tang dako unsa man diha igsoon no. Di gali ka maayong himplo bisag maayo kag Biblia di jud ka epektibo. Katawaan ka. Sayang. Manigbas ka pero wa ka kaigo na unay nung kagtigbas. Apan sa dihang magsangyaw ta sa pulong sa Ginoo, inubanan sa kinabuhing na bag-o, inubanan sa atong testimony nga gimilagruhan ta sa Ginoo, nga adik-adik ka sa unak kaniadto kriminal ka daghan kay kagipatay, pero karon daghan kag mga kalag nga nadalas ilan sa Ginoo. Naghatag na kinabuhi di na kamupatay. Daghan ay mga nakoy disciple igsoon nga hitman gyud. Yes. Pero karon pulong sa Ginoo na gidaldala di na armas. Ngano man na ako mismo pag-share nila, ning share ko sa akong testimony. Our testimony, as what I have said, means a lot to them. Dakog impact igsoon ang atong testimony. Mao na niingon si Jesus nga, uli dito ayag uban ako. No? Kabantay ka igsoon ta, paminaw mo. Ang paghangyo sa tao nga nayawaan sa una, dili man sayop, kay gusto man siya mukuyog ni Jesus. Sayop din ang mukuyog ni Jesus. Sayop din ang mag-uban-uban ta ni Jesus. Dili. Pero ang gusto ipabot ni Jesus, nganong muuban man kanako, magwali ko dito. Uli siguruhay mong pamilya. Usa lang ang pasabot ni Jesus igsoon. Kay nay daghang mga tao karon nga sige gwali bisan asa, bisag asa, nabiyaan iyang pamilya, nabiyaan iyang kadugo, nabiyaan iyang kaliwat, nabiyaan iyang igagaw iyang parinti mga taong duol sa dughan. Pero sige siya gwali bisag asa, sige siya adto sa sakyanan, wali sa bus, wali sa mga airport, wali bisan asa sa barko sa sakyanan, wali bisan asa napita merkado, pero wali sa iyang mga parinti, igagaw, kadugo. Yet si Jesus ding ingon, our family is our first ministry. No? Mao na ibot pasabot ni Jesus igsoon nga ingon siya sa tawo nga nayawaan kanito, uli balik. Unsay nahitabo nimo? Isulti sa imong pamilya. Simple ra kay no, unsay nahitabo nimo? Ningingon bas Jesus, uli nimo pagtuon sa balaod ni Moises. No, simple ra nga message ang gisugo ni Jesus niya. Unsay nahitabo nimo? Unsay gihimo nako nimo? Unsay milagro nga nahitabo nimo sukad na encounter ko nimo? Isulti sa imong pamilya. Mao na gusto ni Lord. Now, again, unsay testimony niyo igsoon? Unsay ikatestimonyo ninyo sa mga tao sa palibot sa dihang na encounter niyo ang presence ni Lord? Sa dihang na-encounter ninyo igsoon ang gahom sa Ginoo? Sa dihang naimugso si Kristo sa inyong dughan? Sa dihang nakigrelasyon ta ni Jesus Christ? Unsay nahitabo nimo? Unsay kabag-uhan nga nadawat nimo? Isulti na. Una, sa imong pamilya. Pastor, nahuman akong istorya sa kong pamilya, kung mama papa, kung igsoon akong magguwang, gahi mag-o, okay ra na. Adto day, ship na pagkaayaw, mas stress ra ka na kung imong dibdibon og ayo. No? Kita igsoon ang ato ang trabaho, pagwali lang, pagsulti, ang Ginoo na mukabig. Watay katungod mo kabig, pero natay katungod mo share. Amen? Si Lord ay bahala mo patubo na basta at least nag-release ka og binhi sa kamatuoran igsoon, mao man na ang seeds. No, kanang kamatuoran, kanang pulong sa Ginoo, no? Managag-share sa imong mama papa, imong manghod, imong maguwang, imong bana, imong asawa, nya wa patuo. Ship na pugka adto na pugka sa imuhang kaliwat, uban, kadugo, igagaw. Mga taong duol sa dugan, paryente. Pamilya gyapon. Again akong balikan mo sa nahitabo ni Abraham. Sadyang nagsaad ang Dios ni Abraham nga iyang panalingyan si Abraham, dili si Abraham alone. Apil ang iyang paryente, iyang kaliwat, iyang relatives. The same as nato karon igsoon. Maybe this time, ikaw pang naluwas. Duha pa mo or tulo. Dili pa mo kompleto sa imong tibok pamilya, pero gitan-aw na ni Lord. Si Lord concerned sa imong pamilya, sa imong kaliwat, imong kadugo. Amen? Just like what happened sa atong nayawaan nga tao igsoon nga giayo sa Ginoo. Kabantay mo? Si Lord dili lang concerned sa kayuhan niya. Giayo niya na demon possessed, pero concerned po si Lord sa iyang pamilya, sa atong tao nga nayawaan kaniya. Tumaw na ingon siya nga, uli dito. Nya sultii ang imong pamilya kung unsay nahitabo nga milagro nimo. Kabantay mo, it means si Lord concerned sa atong family. Kay saan na ni Lord sa the book of Acts, believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your family, you and your household. Dili lang di ay ikaw ang girumbo sa Ginoo, apil imong tibuok panimalay. Kaya lang naay right time si Lord. Pailob lang ta. No? It doesn't mean nga muunda ka share. Ay lang pamugos, mas dress ka. Share, iampo.
Daghan kag siran igsoon, dako kay nago kay daghang kaliwat diha kadugo. Labi na karon nga naa tay social media, pwede ka mo share nila through even like this, i-share nimo ni sa inyong wall na makadungog to makita. Bahalag lutuson mo, basta i-share lang. Wa may mawa na to anang paglutos igsoon. Amen. Again, this morning remind ni Jesus that our first ministry is our family, our relatives, those people that are close to our hearts, our bloodline. Amen. Kumusta mo igsoon? Nakashare na ba mo sa inyong kaliwat kadugo, paryente, igsoon, mao nay una nga ministry? Wa may problema na ningon si Lord, Great Commission, magwali ta bisan nasa yes, pero atong family ayaw biyae. Sayop sa uban, kusog sila mawali sa lain-laing dapit. Kusog sila mawali og mga bus, mawali og mga different places. Nalimot sila sa ilang first task mission nga gihatag ni Lord, pamilya. Mga tao nga duol sa tong dughan, kaliwat kadugo, paryente, igagaw. Nakashare na ba mo nila? Kung wala pa, di pa hinumduman ta sa Ginoo ani nga mensahe. Amen. Kay ngano man, si Lord concerned sa inyong family, sa inyong relatives. Kagwanta day kaigsoon. Ang imong kauban sa trabaho, ang imong classmate nga di mo kadugo, malangit. Inigabot nimo sa langit, igsoon, inigbalik sa Ginoo, tan-aw nimo na kay kaliwat dito nga naglangoy-langoy sa impierno, kagwanta ka, kadugo nimo, bloodline nimo. Mao na igsoon nga instead nga mitugot si Jesus nga ang katong tawo nga naayo nga nayawaan gikan igsoon, mukuyog niya iyang gingnan uli sa imong pamilya. Isulti ang naitabo nimo. I-share na to una atong testimony ngadto sa to ang mga tawo nga duol sa tundughan. Ako bitaw igsoon, nabungog na ni akong mga kaliwat aning akong testimony kay kanang mag-live ko ani. Na ako'y mga videos, mga followers man puto sila, mga kaliwat nako. Nabungog na to sila sa akong testimony. Sige, kong share nga naman, concern ko nila. Ang uban, lagyo man kaya kay kaliwat na mo, Mindanao. Yan na ako'y makitaan ako diri sa live, nga mag-message or mo comments nga, parihan akong apelyido, nga mauni nga asay kagikan ako, no? Through this, kaning social media na abot this, bisan asa mga igsoon. Kaya nga naman, concern sad ko nila, kay mao man ay sugo sa Ginoo, our first ministries, our family, relatives na to, igsoon, kadugo, kaliwat. Again, kamo na igsoon, kumusta? Nakashare na ba mo? Sugo na sa Ginoo. No? Amen? Sugo na sa Ginoo. As what I have said ganina, earlier, dili man sayop or sala ang hangyo sa usa ka sa katong tawo nga nayawaan kaniadto nga giayo sa Ginoo. Dili sayop kay muuban-uban man siya ni Jesus. Pero gingnan siya, ayaw uban ako kundi uli ngadto sa imong pamilya. Isangyaw, i-share imong testimony. Unsay nahitabo nimo? Share imong pamilya. Kay gusto si Lord, muuban hinong kanako, ang gusto ipaabot ni Lord mao ni, muuban hinong kanako mag-ministry, pero imong pamilya nabiyaan nimo. Kuha niyong punto. Mao na igsoon. So again, right now ako mong pangumustahan, kumusta niyong pamilya igsoon? Naka-share na ba ta? Now is the time to shine to our families and friends and loved ones and mga relatives igsoon. Kay mao na first task. Pero mao lagi na usahay ang pamilya. Lisod kabigon, lisod na sila maminaw na to. Kaya nga naman, maampo na himuong pagsulay sa Ginoo aron mahait ta, mabaid ta. Ang pamilya bugat na sila nga testing na to. Pero diha pud ta nila malig-on, diha ta mas level up atong pagtuo, diha ta mas mahait sa pagpangalagad sa Ginoo. Again, pamilya. Pero ayaw lang pamugos kay napoy right time si Lord, pero buhata ang part na to. Buhata ang part ninyo. Nga atong first mission, first task, nga nung gisave ta ni Lord, atong family, atong relatives, mga tao, nga dool sa atong dughan. Amen? Sa wala pa makashare diha, sugod-sugod na ta. Witik-witik lang, I believe, mag-create si Lord og senaryo para makashare ka. Panganduya lang na tinguha. Once makita ni Lord nga naninguha ka, nga makasangyaw ka sa imong family, invite lang ko, mauwa ka rin. Anhaon ako na libre ra. Basta dool lang ta. No? Family, nimo concern ka, si Lord concerned sa mong family. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning about family, about our first mission, first task, Lord God. Sa dang gisave minimo, Lord God, ang pilmiro nga tahas nga imong gihatag kanamo mission, ang mga tao nga duol sa mong dughan, mga kaliwat, mga kadugo, among pamilya, Ginoo. So Lord God, thank you for your reminder. Salamat sa imong mensahe karon this morning, Ginoo.
Salamat Ginoo nga imo ming pinumduman kung unsay hinungdan nga nung imo ming giluwas. Salamat nga imo ming giramayan Ginoo sa among first task, first mission nga nung nakabalo mis kamatuoran Ginoo. Thank you so much Lord, and I pray Lord God nga because of this message Lord God, tungod ani nga mensahe Ginoo, mao ni nakahatag or makahatag na mag motivation Lord God, nga mo share gud mi Ginoo sa among kaliwat kadugo among pamilya Ginoo. Mo share mi dili mi maulaw Lord God kay maunay sugo nimo Ginoo. I-share namo ang among testimony, i-share namo ang imong kamilagroso, i-share namo kanila nga among pagkagamhanan Ginoo. Kung giunsa mi nimo pagbag-o sukad na himugso ka sa among dughan, sukad na kigrelasyon mi nimo Lord God. I-share namo ang kahibulungang butang nga imong gihimo Lord God. Again, I pray that this message Lord God mag-serve as motivation namo to share to our family, Lord God. To share your word to our family, Lord God. To share our testimony to our families and relatives, Lord God. Kay concern mi nila, pero concern day kanila, Ginoo. Salamat kayo, Amahan. Holy Spirit, thank you so much. Thank you for your word, Lord God. Thank you for your presence, Holy Spirit. Salamat kayo. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers this time, Lord God. I pray to all of the viewers around the world, kutob sa makakita ani, bisan asang dapita maabot ni nga live, Ginoo. Bisan pa man ang mag-replay ani, Lord God, I pray for them. Lord, padayon ka pagkupot sa ilang kinabuhi. Padayon ka pagtagbo sa ilang panginahanglan. Padayon ka Ginoo pagpanalangin kanila sigon sa ilang gipangandoy, gitinguha, gikinahanglan karon Ginoo. Unsa man nga milagro ilang gustong mahitabo today. Lord, i-grant Lord God in Jesus name. Kung di man sila takos, Lord, himo ang takos, himo ang angayan, himo ang kapiyalan kay nasayod ko Lord God. Dili sad ka basta-basta mo bless, dili ka basta-basta mo bubo sa imong grasya panalangin. Kung dili sad mi takos. So Lord God, himo aming angayan. Unsa may naa namo nga nakapahimo namong not worthy for your blessing, Lord God. Kuhaan ni Ginoo. Make us worthy, make us deserving, Lord God, sa imong blessing, Lord God. Kay gusto namo masinati imong milagro, gusto namo masinati ang breakthrough, gusto namo masinati ang kaybulungang butang nga gikan kanimo, Lord God. Again, Lord God, I speak life, Lord God, to all of the viewers this time. I speak blessing, I speak financial breakthrough. I speak healing in physical and emotional. And I speak, Lord God, peace sa mga naglibog, nagubot, na-depressed, Lord God. I speak peace and comfort in Jesus' name. I speak deliverance sa mga gapos sa kaaway sa pangalan ni Jesus na ikagawasan. I speak salvation to their whole family in Jesus' name. Again, I speak miracle. Miracle, Ginoo, milagro nga sigon sa ilang gipangandoy, gikinahanglan karon Ginoo. Og sa tanan nga nag-struggle karon sa ilang relasyon nimo, nagluya na nawa na ang first love, Lord, I pray nga ma-renew, ma-restore ilang first love, tabangi sila Ginoo. Unsay angay lang buhaton giyahay, Holy Spirit guide them, convict them. Kung unsay angay lang buhaton or mabalik ilang kadasig kanimo og magpagamit sila nimo, Lord God, with all of their heart in Jesus mighty name. Again, Lord God, I speak miracle, signs and wonders kay bulungang butang nga imong ipatagamtam sa mga nagtan-aw karon Ginoo sigon sa ilang gipangandoy. Salamat Lord, we stand in your word that you're the same yesterday, today and forever. Wa ka mausab. Ikaw ang Diyos ni Moises, ni Abraham, Diyos ni Pedro, ni Pablo, and the same God, the same Jesus that we serve today. Milagroso gihapon ka, Lord. So I pray nga ang imong milagro, imong palihukon sa tanang nagtan-aw karon sigon sa ilang gipangandoy base sa katakos sa ilang kasing-kasing. And this time, Lord God, among dawaton ang milagro, among dawaton ang kahibulungang butang gikan kanimo, among dawaton ang panalangin uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan pinagi sa ngalan ni Jesus nga may among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. That's all for this morning, brothers and sisters in Christ. Salamat sa inyong pakikuban ako. Ug sa mga nag-share, salamat kayo. Thanks so much. And to all of the subscribers in this page, salamat kayo. Sa mga nag-subscribe, ay, mga star senders, thank you kayo. God bless. Prayer akong ikabalos. And then, sa mga new followers, welcome in nga page. This is for the glory of God. Wala tayo gipataas relihiyon. Bahalag ingnon ta nila og kanang singana na kolorom wala si Jesus ang atong relihiyon. Jesus is the only way to heaven. Amen. And sa wala pa day again reminder sa wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Ako ra sad ni i-download niya, i-upload na to sa atong YouTube channel. Ang link nasa caption ani nga live. Amen. So, this time akong ibalik ta ng dungog o himaya sa tong buhi nga Diyos. Walay ako. All the glory belongs to the King of Kings alone. All the glory, honor, power, praises, thanksgiving, adoration belongs to Jesus Christ alone. Jesus reigns. Amen. Praise God. So, that's all for this morning. See you again next time kung bakante ko.
I pray that today is gonna be a blessed day. Today is gonna be a fruitful day. Tanang buhat sa inyong mga kamot, i-bless ni Lord. Tanang lakang ninyo giyahan mo sa Ginoo, dalhon mo sa kadaugan. Masulbad inyong mga problema karong adlaw. Di matapos ning adlaw igsoon nga di ta proteksyonan, di ta panalanginan sa Ginoo. Amen. Ampo, amping, abante. See you next time. To God be all the glory. God bless.